Mayong gabi sa tanang mga kaigsuunan o kahigalaan din sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan o sa tanang makasabot sa Pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite o sa tanan nga nagasunod sa atong Buluhaton, Luzon, Visayas o Mindanao o sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo. Apan sa dili pa, tuguti nga mamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Ephesians chapter 5 verse 22 hangtod sa 25. Ang giingon dinhi, mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa iglesia. Ug si Kristo mismo mao ang manluluwa sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan mo tahod ug musunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang iglesia nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang iglesia ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. May the Lord bless the proclamation of His word tonight. Kang kinsa nakig-istorya si Pablo ni ini nga passage mga kaigsuunan. Dili sa tanang mga tao in general, but Paul is primarily talking to people who believe in the Bible. Maglisod ka og pamatuod og bisag unsa sa usa ka tawo on the basis of what the Bible says. Kung kanang tawhana wala nagtuo og nagtamod sa Biblia. So, this meditation is primarily for believers who really submit to the authority of the Bible. Ug ang tawo nga dunay pakabana kun unsa gayon ang gimando sa pulong sa Ginoo. Mao kini ang mga tawo nga gipakig-istoryahan ni Pablo ni ini nga passage. Wala ta nagsulti nga ang balaod sa kaminyoon dili applicable sa mga unbelievers. Applicable usab, makatabang usab kini. Pero unsaon man pag-apilar sa usa ka pastor or magwawali sa usa ka tawo sa basihan sa balaang kasulatan, kung kanang tawhana wala nagtuo sa Biblia ug wala nahigugma sa pulong sa Ginoo. For example, ang giingon sa atong teksto, mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong mga bana sa mga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. So unsa man ang assumption niini mga kaigsuunan? Ang assumption niini nga nailhan sa asawa ang Ginoo, nga iyang gitahod o gitamod ang Ginoo. Nag-assume kini nga nagpakabana kanang maong asawa kun unsa ang iistorya sa Ginoo sa iyang kalag. This is assuming nga conscious siya sa bili sa atong buhi nga Dios. Wives, submit to your husband as unto the Lord. Ug para usab sa mga bana, ang giingon diri sa verse 25, mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang iglesia, ugituman or ugitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Aw, wala kanay pulos nga mga pulong sa mga tawo nga wa kaila ni Kristo, nga wala pa maluwas. He doesn't know anything about Christ. He doesn't know anything about the church. Ug wala siya'y hibang kaagan bisag unsa kadako ang gugma sa Ginoo alang sa iyang iglesia. So, dili kini applicable sa mga tao in general. Kung ikaw wala nagtuo sa autoridad sa Biblia mga kaigsuunan, maglisod kita og pasabot kanimo gikan sa pulong sa Ginoo. So Paul is primarily talking to people who submit to the authority of the Bible. Now karon, asa man ang testing ground? Asa man gyud masulayan or matest ang pagkatinuod sa imong pagtuo sa Ginoo? Matestingan ang imong pagtuo, higala ug igsuon sa imong panimalay, sa imong balay mismo. Ang pagkatinuod sa imong relihiyon, matestingan gayud sa imong panimalay. Tinuod gayud kana mga kaigsuunan, mapadayag ang pagkatinuod sa imong relasyon sa Ginoo sa imong panimalay. Ang imong publiko nga pag-angkon nga ikaw magtutuo kang Kristo,
ang imong pagpakita o gugma o tenderness sa sulod sa simbahan, wala ka na ipulos kung sa imong panimalay. Masukanon kayo ka sa imong asawa, masukanon kayo ka sa imong mga anak. Walay gugma, bugat kanunay ang gibati. Ang usa ka tawo nga buutan kaayo ang iyang gipakita sulod sa simbahan sa tanang mga tawo, pero sa iyang panimalay wala gyoy gentleness, walay gugma, that person is a hypocrite. Ang tinuod nga relihiyon matistingan gayod, mapamatud-an nga tinuod sulod sa iyang panimalay. Ang usa ka lalaki or babayi nga wala nagpakita og gentleness, kindness og kaluoy sulod sa iyang panimalay, unsa may pulos sa iyang panggawas nga relihiyon sa mga dalan og sa sulod sa iglesia. Kung ang akong asawa og ang akong mga anak og ang akong mga apo in the future wala nila makit-i si Kristo sa akong kinabuhi, dili nila makit-an si Kristo sa akong kinabuhi, unsa may kapuslanan niini higala kung makita kunuhay nimo si Kristo sa akong kinabuhi nga nagkita lamang kita once a week sulod sa simbahan. Kung ang akong anak ug ang akong asawa dili mo respetar kanako gumikan kay tigpakaaron ingnon ako sa akong pagtuo sa ilang paghukom, ang akong relihiyon wala gayoy pulos. If my wife and children do not have confidence in my relationship with God, chances are wala gyud nako tinuod nga mailhi ang akong Ginoong Hesukristo. You see, ang tanang maskara matangtang gayod sa atong panimalay. Kay pwede man nga magsuot kita og maskara sa public, magsuot kita sa atong tigpakaaron ingnon nga kinaiya, pero pag uli nato sa balay, diha na matangtang ang maskara. Doon na kita'y nailhan nga active kayo sa church, mulid pagani og praise and worship, pero pag-abot sa balay, kusog kayo mamalika sa iyang mga anak ug sa iyang bana. So, pwedeng ma-impress nimo ang magwawali. Pwedeng ma-impress nimo ang mga katawhan sulod sa iglesia nga ikaw lawom sa imong pagtuo. Pwede nimong mapakita ang good show sa sulod sa panagtigom sa iglesia. Pero ang usa ka tawo nga manggialamon, concerned siya sa iyang maayong testimonyo sa sulod mismo sa iyang panimalay, kauban sa iyang asawa ug mga anak. Gumikan kay kining mga tawhana, ang atong asawa ug anak, sila gayod ang tinuuray gayod nga nakaila kanato. They really know us, and that is where our true religion is revealed. Kung nailhan ninyo si John Newton, siya ang gakumpaw sa Amazing Grace, How Sweet the Sound That Saved a Wretch Like Me, nga himnal nga atong ginakanta. Dunay nangutanak ang John Newton, "Mr. Newton, si Brother Smith, nindot kaayo ang iyang testimony publicly." Unya, "Nindot po siyang muampo, nindot po siyang mutudlo. Nagtuo ba ikaw, Mr. Newton, nga luwas gyud tinuuray si Mr. Smith?" Ang gitubag ni John Newton, "Wa jud ko kahibalo. Wala man ko makapuyo sukad masukad kauban niya sa usa ka balay. So wa jud ko idea kung tinuod ba gyud siya nga Christian." So you see, ang punto ni John Newton niini mga kaigsoonan, ang tinuod nga pagtuo mapamatud-an sumala sa testimonyo ug pagpamatuod sa mga tawo nga nagpuyo kauban nimo sulod sa imong balay. So mao kini ang seryoso gayud kaayo nga punto nga atong giduso sa atong pamalandong ningtakna sa kagabhion. Ang tinuod nga relationship with the Lord Jesus Christ mapadayag gayud sa sulod sa panimalay. That is where it is, mga kaigsoonan. Sa sulod sa panimalay, matangtang gayud ang tanan natong maskara sa publiko. That is where the rubber hits the road. Sumala pa sa English medium. Mao kini ang tinuod nga pagpadayag sa tinuod nato nga pagtuo gumikan kay dili man gayod maglipod-lipod ang atong asawa ug anak sa pagkaila kanato sa tinuuray gayod. Pero mga kahigalaan,
adunay tinuod nga maghuhukom. Sa Matthew chapter 7 verse 21 hangtod sa 23, daghang mga tawo moingon sa adlaw sa paghukom, "Lord, did we not prophesy in your name, and in your name did many great things? In your name we cast out demons." So meaning to say, active gayud kaayo sila sa buluhaton. Wala man gilimod kato sa Ginoo, wala gi-deny, pero unsay gitubag sa Ginoo kanila, "Pahawa kamu, wa ko kamu makaila sa inyo sukad masukad, kamu nga nagbuhat og dautan." So sa adlaw sa paghukom, ma-revealed gayud ang tinuod nga nawong sa atong relihiyon nga atong gi-profess. Hinaot nga dinhi sa kalibutan atong siguraduhon kung tinuod bagayod nga naluwas kita, kung tinuod bagayod nga nabag-o ang atong kasing-kasing. Remember, if anyone is in Christ, he is a new creation. Ang kaluwasan dili lang na kaluwasan sa impyerno, kundili kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala, kaluwasan gikan sa paghigugma sa sala. So, ang tinuod nga luwas, wala lang gipasaylo ang iyang sala, pinaagi sa dugo ni Kristo, wala lang gipapas, kundili gihatagan usab siya og bag-o nga kasing-kasing. Gilimpuyuhan siya sa dugo ni Kristo, ang pagkamatarong ni Kristo gisulob kaniya, so that in the sight of God, matarong na siya tanawon, pero wala gadula-dula ang Ginoo. Ang tinuod niyang giluwas, iya usab nga gihatagan og bag-ong kasing-kasing. Nabatunan na baka na nimo higala. Kung sa pag-evaluate nimo sa imong kaugalingon, nakita gayod nimo nga layo gayod kayo sa kamatuoran ang imong kinabuhi sa description sa Biblia sa tinuod nga luwas, welcome to Jesus Christ right now. Duol kaniya sa tinuuray gayod. Tawag sa iyang ngalan. Salig kang Kristo sa iyang dugog pagkamatarong alang sa imong kaluwasan ug ikaw maluwas. Magampo kita. Salamat Ginoo sa mensahe nimo niining taknaa. Salamat sa pamalandong nga nagapakita kanamo sa pagkadelikado sa pagpakig-aron ingnon sa imong atubangan. Hinaot nga tinuod gayod ang among pagtuo, pagtamod kanimo og pagpasakop sa imong pulong sa mga wala pa nakaila kanimo sa tinuuray gayod. Hinaot nga gitandog nimo sila pinaagi niini nga mensahe, and then they will really humble themselves before you. Tabangi usab ang imong buluhaton karon sa pagpadayon, sa panagtigom diha sa mga pag-ampo, knowing that you are the God who answers our prayer. In Jesus' name we pray, amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.